Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan si on a Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Academia Akam. Abi naman rin tamang higalas at tuang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamuntuhon. Adlaw karon may higala nga Sabado, sa 30 na kini sa bulan sa Mayo. Abi naman higala CBCP News nato Cardinal Pablo Virgilio David nga bantod pa siya maoy nangulo ni ining Truth Commission nga nag-investigate sa kining gitawag nato og EJK or extrajudicial killings na nawagan karon nga mutabang kita og ampo aron nga mutaw gyud kung unsay matuod kabahin lagi ni adto nga mga drug sa war on drugs sa gihimo ni former President Duterte. Ingon niya na, no? So mao kana. So maghindang kamot ra gyud ta mahigala nga kini bitaw matud pa ni Cardinal Pablo Virgilio David na kung mahimo ato yung iampo nga mulutaw gyud unsay matuod ni ining pakitabo karon kabahin ni ining kang former President Duterte. Balita mga higala gikan sa Vatican nanawagan usab karon ang talahorong Santo Papa nga kini bitaw ato pon usisahon pag-ayo, no? Atong usisahon pag-ayo ang mga kalihukan usab, no? Kini bitaw disarm AI in major documents warns technology threats to humanity. So munay panawagan karon usab sa ato ang talahuron nga Santo Papa. Kala, no? Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kamuntuhon ug padayon kita sa ato usab nga pangalagad. Okay, so ari kita mahigala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon sigon diri sa ato ang listahan. Si Saint Joan of Arc, Saint John of Arc, no? The patroness of soldiers. Dimanton palagi kini si Saint John of Arc, nakadungog kini sila mga tingog ni Santa Margarita, ni Saint Michael, ni Saint Catherine, unya wrongly accused of sorcerer. Unya nahimo kini siyang usa ka martir, pero sa kaulahian na kuanda siya, na proven siya nga innocent. So muna nga kini si Saint John of Arc gisunog kini mga higala in tao, no? Kay giilaman hinuon siya nga usa siya ka sorcerer, usa ka barangan, pero nadugay napamatud-an nga sayo kanang kanabitawong sayop ang ilahang mga pamasangil nga to kang Saint Joan of Arc, ang giila nga patroness of soldiers. Okay, no? Padayon ta mga higala sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamuntuhon. Bueno, ari na ta mga higala sa ato ang mga arita sa ato ang mga buhat tuno ni ining kamuntuhon. Okay, no? Kagagahapon mga higala ang atong topic, no? Nakib na kahinumdong mga higala ang atong topic kabahin sa purgatorio. Nya matud pa dili gyud ta mag-abot og kini mga laing relihiyon kay usaon to pag-abot nga lahi man puning ilahang pagtulunan. Ang ilang pagtulunan kabahin sa purgatorio, dili gyud siya lamutoo may gala. Sa ko na ginaingon, dili gyud mag-abot ang Katoliko ug ang laing relihiyon kay ang source sa ilahang pagtulunan scriptures ra man gyud, kanang Biblia ra ba. Unya kita tuluman ang atong sources, we have scriptures, no, the magisterium and tradition. So dili lang nato sila pun hukman sa ilahang mga pagtulunan kay Biblia man lagi gyud ang ilaha lagi.
Pero sa Matthew chapter 7 verse 1, nagkanayon nga ayaw panghukom aron dili ka bala. Kita mismo permanente gyud ang saway ini nila, pero saon man nato nga ang atong pagtulunan ingon man gyud ani. So bala nga dili ra ta maglalis. Ako na ginaingon, dili kita maglalis kay lahi ang ilahang sources. Sola scriptura man ni sila, sola fidei and sola scriptura and sola gratia. No, faith alone, grace alone, and scriptures alone. So wala nga dito mag-aabot na. Pero sa kita sa atong mga Katoliko, dili lang kay pud kita kana bang magpadala gidayon kay sigon sa atong nasabtan ang po natong masayod buntaani nga ang ato ang pagtulunan binase sa tulo ka mga tinubdan. Unsa ganito mga tinubdan sa ato ang pagtulunan? Course, usa sa mga tinubdan sa atong pagtulunan mao ang scriptura or scriptures. Number 2 is tradition, and then magisterium. So dili lamang pud yun tala lamang mag-away ana, no, mag-away kabahin ana. Abi no mahigala ari kita sa dugang pa natong pagpasabot karon, no. Ang mga laing relihiyon dili sila motuo nga ang kasimbahan Katoliko mao ang tinukod ni Kristo. Anyway, dili nato na sila mapasabot ginamit ang scriptures gihapon. Kaya ano man, ato na silang mapasabot, pinaagi sa history. No? Kay ubot na itong hunahunahon yun, ang mga apostoles, ba katumit ang mga apostoles ba? No? Sila si San Pedro, of course, sa Mateo 16, Kapitulo 18. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not overcome it. No, so muna nga doon ay daghang kaayo mga kuan ana, no. Sa Marcos Kapitulo 16 bersikulo 15, he said to them, go into the whole world and preach the gospel to all nations. Ug gituman kini sa mga apostoles, no, gituman kini. So kung atong tan-awon unsa mang relihiyon na, no, nga maoy una gyud nga nigadto sa tibuok kalibutan aron kining pagtudlo sa mga pagtulunan ni Kristo. Bisag usaon gyud nato Katoliko gyud, no, ang kita da panalitan ha. Kadto da ang unsa mang kinsa may nangadto sa Espanya aron pagpanudlo sa mga Katsila. Kinsa man ang mga apostoles, di ba no? Ang mga apostoles, unya ang mga apostoles, no, ang mga Katsila nanganhi diri sa atua sa Pilipinas aron nga itudlo unsa may ilang relihiyon nga gidala, Katoliko. So muna nga kung atong lalisan ning pagtulon-ana kabahin sa relihiyon nga dili sila motuo nga ang Katoliko mao gyud ang tinukod ni Kristo, dili gyud ta magdaog kung magamit ta og scriptures, pero ug mogamit kita og history dinha na masabtan na nato nga ang Katoliko gyud mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo hangtod karon, no. Kay panalitan dito sa Roma kinsa manong relihiyon nga naa didto, of course ang Santo Papa nya. Unsa man rong relihiyon nga maoy nga naa ron didto nga matud palagi adunay gyud lugar nga gihatag sa Batika sa dito sa Roma sa nasod sa Italy, Vatican. Unya kinsa man ang nagdumala ron dito, Santo Papa. Nya kinsa man ang Santo Papa, sumusunod ni San Pedro. So sa ko na ginaingon, dili lang ta maglalis ana, kay kung maglalis pa ta kabahin ni ining kinsa gyud ang simbahan nga gitukod ni Kristo, ginamit ang Biblia, di gyud ta magdaog. Besan pag magkinaunsa pa ta magsinumbagay nga lamang ta, di gyud ta magdaog. Pero atong gamiton o history ay balaan dayon na kana palitan ka na may mga relihiyon nga niya na tukura diri na lang tukura sa Pilipinas, pinindaghanan kayo. Doon na po'y uban nga gikan sa Amerika, mga fundamentalist groups. Doon na po'y uban gikan sa Germany. Pero ang pagtulunan ni Kristo, ang pagtukod ni Kristo nga dong na San Pedro sa Jerusalem yun na, no. Kinsa man sila si San Pedro sa ato pa kanang mga relihiyon nga gikan sa Amerika,
gikan sa Jerusalem, gikan sa Germany, dili na siya mao. So usaon pa na nato. So kung atong lalisan ginamit ang scriptures kung kinsag yung relihiyon na nga gitukod ni Kristo, Katoliko yun. Minsan usaon pa nato naglalis, ginamit ang history. Pero mo gamit at ang Biblia, di ta magdaog ano. So usaon pa, dili gyud ta magdaog, no? Kay dili wa man masulat diya sa Biblia gani ang word nga Katoliko. Anaa din ang kahulugan ra. Unsa man ang word nga Katoliko, pag ipakaylap sa tibuok kalibutan. Kato pa, unsa may tawag nato sa relihiyon nga nagipakaylap sa tibuok kalibutan, Katoliko. Kaya ang word nga Katoliko, nagkahulugan man ka ng universal. Okay? So, nandun na sa takutob ha, kaya pitindakatan na akong schedule o nga, magkuhan po na napoy kahulap na ako. Din laging ilahapong mga kalihukan. So, din lang sa takutob. Ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos, magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo, tapos na ang ato ang pag kining gitawag na itong pagdiskasyon o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilot usab kaninyo. Salamat ug maayong mundo Pilipinas.